Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gina, 56 anyos, minyo og may mga anak. Taga Agusan del Sur. Punto legal kini nga akong suliran. Dili gyud kini akong suliran, kundili sa ako kining inahan nga no read no write. Bahin kini sa iyang yuta. Grade 2 ra gyud taon ning akong mama. Maong murag na ilad gyud ni siya sa niabang ining yuta niya. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nabayra na nimong buhi sa atong yuta, Gina. Oo, manama. Atong pagsugo nimo nako. May noon. Kaya di ko gusto nga makapaltag buhis ning atong yuta. Ma, mauli na ba kuno silas Manoy Dudo? Nga naman ko, no? Kay ikaw kuno ba? 75 anyos naman ka, ug maglisod naglakaw. Dili ba di kuno nimo bahinon ang imong yuta? Nag-ampo man siguro mong mamatay na ko, Gina. Oh, wa taon oy dili na mao. Pero ganahan bagud di ka nga magkagubot unya misimbak ko. Kun wa ka na unya nga mopatunga namong managsuon bahin anang imong yuta. Bitaw, gusto ra ko. Pero naapabayay nag-abangan ng atong yuta. Kanang naas at bang. Dugay na ba to na sila nga nag-abang diha, ma? Sige naman guna sila og patrabaho sa ilang bahay o ginahinay. Gipanindutan man gud nila ilang bahay nga nag-abang raman unta na siya sa yuta. Ay, lasap na. Kay ganahan man silang makomportableng ilang pagpuyo. Mga pila na gina sila katuig diha nga nag-abang, ma? Basta kay murag 2014 pa na sila diha. Unya, pila may ilang abang diha? 2,000 raman ang tatoy akong giingon. Unya atong katapusan nilang hatag nako. Gihatagan man ko nila 3,000. Aw midawat sad ko. Unya, matag tuig yun na sila nag-abang nimo, ma? Ay ang katapusan lagi nilang hatag nako katong 3,000. Mga 3 na katuig ang nakalabay. Ha? Nga naman na? Ay ada, okay ra na oy. Wa man sab nato gamitang yuta. Og sobra lagi tong ilang gibayad. Og unsa ra man sabgod kadako ng ilang gibayan diha. Gamay raman na. Di ta magdinaw, kay lubong na tang tanan siyuta. Pero karon ma, nga ganahan nami nga bahino na unta namo daan ng imong yuta. Unsaon man nato na sila nga nag-abang man diha na diha ron. Mapapahawa pa ka na nato ron? Ay nganong inyo masang papahawaon. Kangilad ba ninyong batasan? Oh. Diha lang una na sila. Kay ngano man di ay, magbay na day mo diha sa luna nga ilang gibayad. Depende na sa makaangkon na ng dapita ma kung gamito niya. Kay, ug ako'y makaangkon na, gusto gina na akong gamiton. Ay lagi pag hinangol, Gina. Tuan naman kay bay sa yuta sa imuhang bana. Kung gusto ka, kung ikay makaangkon ana, ikaw na lang unya'y dawat sa abang anang yuta. Ikay paningil. Basta kay ayaw na silang papahawaa kay maluoy ta. Ma! Mao ba? Oh, mao na noy. May nag-abang man di ayuta ni mama. Kanang baya ba? Og ang last ko na lang abang, ato pang mga 3 ka tuig na ang nakalabay. Mao ba? Kung mauna nga, wala sila maabang, ato na na sila papahawaon. Na, ayaw noy. Kadili mo sugot sa mama. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Gipasagdan ra gyud namo si mama aning iyang yuta. Kay sukat sad gud mi nangaminyo, wa na kaayo mi makamonitor kung unsa iyang gibuhat aning yuta. Gipasagdan namo siya nga may gipaabang siya sa iyang yuta. Karon lagi nga tiguang nas mama. Gusto na unta namo nga bahinon ni samtang buhi pa siya. Mao nga nakigsulti mi sa miabang sa yuta kung unsay gusto namong mga anak nga mahitabo sa yuta ni mama. Dili mi gusto nga may lain pang mupuyo kay gamay raman sad gud ni. Unya, Ngano gutang papawaon namin ninyo din eh. Gipalit naman namang yuta ah. ha? Unsay napalit gud?
Nagabang naman mo din, he. Sa pirmero, apan diyang may kabayad na mianing yuta, amo na nang gibayaran si mama ninyo. Kung amo na ning yuta, Unsa? nga naguta pa baon mi ninyo din na amo na ning gibayaran. May ikapamatuod ka nga gibayran ni nimo o gipalit na ninyong lunaa? Kay ako bayad tigbayad sa buhis aning yuta. Ug sa ako nahibawaan, private ning yuta. Titulado ni. Og nakapangan sa among inahan. Wa ni bisan makausa o gitipak ka namo para ibaligya. Nagsabot mi nga ako ning paliton. Namagan mi kasabutan ana. Og amo pa ning gipanotaryo sa among attorney. Unsa? Kanus ako na kung ibaligya nila ng yuta. Ma, sa ato pa, wa ni nimo gibaligya. Wa, oy! Abang sabot na mo, anak. Maunay naas kasabutan. Mga hanggaw man ka na sila, papahawaon ko na sila, be. Ma. Matod ni Mama, wa ko nun niya gibaligya ang iyang yuta ninyo. Abang ray inyong sabot. Mangingilad man sa mama ninyo. Unsa? Uy, ayag yung naana sa pagsulti ang akong inahan, ha? Pasalamat kang ako'y gisultihan ni mo, ana. Dili ang igsuon akong laki. Ngano kung nakaingon man kang mangingilad ang among inahan, ha? Didto mis barangay nagbinaranay ana. Saksi pa mga taga-barangay sa among sabot nga pagbaligya. Gidatadatahan na namo na kanatuig. Unya karon, muingon siya, wa niya ibaligya. Hain man nang giingon ni mong inyong kasabutan sa barangay. Oh, pero, oh, Oh, na, wa man lagi pirmas mama din eh. kamao din lang mo pirma imong mama. Unsa? Ang gikupta ni mama nga kasabutan, katupang ilang sabot nga muabang ra sila. Pero kini kasabutan nga gipalit kuno nila ang luna nga ilang gibayan, wa may kopya si mama ani. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Abang sa yuta nga ilang gibayan, ang unang sabot sa pagpuyo nila sa yuta ni mama. Apan, may lain man silang kasabutan nga gipalit kuno nila ang yuta. Pero wa may kopya si mama aning palit o wa say pirma. Pwede ba gud na? Ikaduhang pangutana. Nagpanotaryo sila sa abogado sa ilang kasabutan sa pagpalit kuno nila sa maong yuta. Pwede ba dahil sila magpa-notaryo sa abogado nga way pirma ni mama o wa say copy si mama? Ikatulong pangutana. Gisuwayan na namo og husay sa barangay. Apan dili gyud sila mo patuong o ginganlan pa nila og mangingilad ang akong inahan. Unsaon namo nga mapapahawa ni sila sa among yuta? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang yuta ni mama private ni, titulado og nakapangan ni mama. Matag tuig mi nga nagbuhis ini. Wa gyud mi kasuway og baligya ini. Kana ra gyung gipaabangan ni mama kay naluoy siya. Unsa may among buhaton? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa koang partner ang muhatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na ta magdugay ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys! Another day, another kanang panlambigit na to sa ato ang kinabuhi. Lain na pong kagpagdasig, laing pagpadayon, pero always draw strength from the fact nga life is always beautiful and so are you. Bahalag na ay problema, basta di lang yun ta magpada ay mo pagsigig
mokmok din ha, bangon din ha, no? Unya smile. Unya ingon nga hay salamat Lord nakamata ko. Ipukaw ko Yes. nimo. Hoy, aw. Nya kanang Yes. mga nagmaoy din ha, undang ng pagmaoy, bangon, pagwapa, rampa. Yes. No, ana gyud ang kinabuhi. Unsa tong code for the day, Doc? Yes, because just a small positive thought in the morning, attorney, can change your whole day. True. Sugdi ko no ng inyuhang Oo. kanang buntag og sapot aw magsugbon-sugod sunod-sunod gyud. Sa puton ka hantod mahapon. Correct. Pero sugdig smile, sugdig positive vibes. Ako mutuo ko ana. Oo. Nga kanang ang energy man guna nimo nga gi-attract no sa kalibutan na magsagunson gyud na. Mumbitan namin ko ninyo, smile, be thankful no. Padayon why sapot-sapot, why maoy karong adlaw ha? Kinsa Yeah. yeah. na mo Doc? Yan, kining atong silingan, si Joel Andales, no? Narinig siya nagpuyo da sa Unit 4, Barangay Upra, ning Dakbayan sa Sugbo, no? Ug iyang mga parinti dito sa La Libertad Negros, no? Mga Andales, Cayetano ug Samiron family. Si Eva Roblico ug si Mary Joy Tijano Terio, maayong pagpaminaw. Si Alan Husipa ug Sibio diya sa Mambaling ug sa Tuyan Naga. Maayong pagpaminaw, ha? Yes. Ah. Um, Ang atong magtatampo attorney si Gina, 56 years old, minyo ug may mga anak, taga Agusan del Sur. Punto legal kining akong iyang suliran, no? Nabagay mga kaila sa Agusan attorney. wa jud ko ay kaila kaayo dito. Inocencio Juven, no? Diyan sa Agusan. Maayong pagpaminaw ni Mabay, no? Balo kong nakada nagpuyo dapit, no? Correct. Ah. And greetings sa lang sa tanan mga maminaw nato labin na din ha sa parte sa Mindanao o wa jud ko kauyon Doc nga gitag sa usa ka tawo din lang ko mo mention kinsa nga South Saharan Africa kuno ang klase sa panginabuhi sa Mindanao wa sila kiyapi nga Wa. kanindot sa Mindanao. Dato ang Mindanao eh. Kadato kanindot Oo. sa mga adtuanan sa Mindanao no very rich and top potential sa ato ang nasud no so I object nakapost man ko anas ako ang Yes. Facebook no that you can like and follow Elaine Tantenco Batan and of course Dr. Rene Obra pod ang Yes. Facebook account ni Doc Obra no pero kana ayaw gyud because the Philippines is beautiful, Beautiful. period regardless ug asa ta. Yeah, naka-overnight na mi diha sa Mount Apo attorney. Yes. Naay hot spring. spring diha. Dapit sa may North Cotabato, no? Kanapon mi diha, no? Nindot Correct. kay dang lugar ha. Yes no so Unang pangutana Dato ang letter sender. Gina ba to? Ang atong Yes, letter sender. ni Unang Gina. pangutana, no? Abang sa yuta nga ilang gibalayan ang unang sabot sa pagpuyo nila sa yuta ni mama. Apan may lain man silang gikasabutan nga gipalit kuno nila ang yuta. Panulay kopya si mama aning palit ug wala say perma. Pwede ba guna? Dili. Kay Wag simple pirma. kay na pilanta na ka maghana kay tag mga letter senders nga mangutana kabahin sa pagbaligya sa yuta. Unsa na akong giingon ninyo guys. I always say nga dapat magbaligyag yuta para legit dapat na ay dokumentong gitawag nga deed of absolute sale kung gikausa og bayad ang kanang pagpalit sa yuta kung installment, deed of conditional sale or contract to sell. Unya ini kahuman kung ma-final payment na diha pa mo execute og deed of absolute sale. Ug wa ni unsa may gipalit nila, no? Unya basin giilad gyud ni tinuod ang imong mama kung walay dokumentong mapakita nga gibaligya tinuod sa imuhang mama ang yuta ngadtos nag-abang. Kani usahing mga tao no bintahuso kay abi way grado in town, no read no write man kuno ning mama ni Gina no sigon sa iyang saysay sa iyahang suwat naapoy taong mga abusadog bintahuso ka mga ngilad yun ninyong batasan ay nganong ingon ana man mo kamo pay nangabang din ha kamo pay mangilad no kanang mo man ni makako sa gubot ba kanang mo abusar ta ba no mo take advantage ta abi kitay edukado dapat kitay edukado kitay mutabang sa tong isig ka tao ay mo pagpangilad no ay mo panlinglang makagaba na uy di pa dok Ngog yun. ha kaduhang pangutana Kaduhang pangutana. mm. Nagpasilyo sila sa abogado sa ilang kasabutan sa pagpalit kuno nila sa among luna. Pwede di ay sila magpasilyo sa abogado nga walay pirma ni mama ug wala say kopya si mama. Siguro ang pagpasabot niya sa pagpasilyo siguro Doc no Notaryo. is gipanotaryo. Notaryo. Kay kung unsa man gani na siya nga dokumento. Ang dokumento manggod sa nga paliton nga i-execute ana like I said could be the deed of absolute sale. Ang kinsa may mo pirma aning deed of absolute sale
file ang tag-iya sa yuta kay siya may nagbaligya ngadto sa katong mupalit. Nya unsa may nakabutang gud ana god nga for value received pilay kantidad kaning yuta akong gibaligya didto. Unya wa may nadawat ang imuhang mama, wa man sad ka sila kasabutan, wa man ka sila wa man kay pirma ang imuhang mama. Unsa may notaryuhan sa abogado. Ako doubtful pug ko kung tinuod na nga naay panotaryuhan ngadto sa abogado kung ninotaryo ba tinuod ang abogado. Kay kung nabuhat na ay madisbar pud ning abogado. Kay in the first place, no, unless giforge ug giilad pud ang abogado, no, nga naigipakita baron kay ang requirement baya gyud no sa pagpanotaryo personal appearance. No, meaning to say ang katong ni pirma anang dokumento or ni execute anang dokumento, in this case ang deed of absolute sale which is to be executed sa imuhang mama, siya mismo imong mama mismo ang mga tubang didto sa notaryo publiko or sa abogado. Nganong mo appear man ug mo atubang didto kay kinahanglan man na susihon sa notaryo publiko nga manang ikaw gyud ni si inahan ni Gina unya nakasabot ka sa imuhang gipirmahan mo man gina ang sakto o kibaw ka nga imo ning gibaligya ngadto mauna siya ang purpose nganong required og personal appearance ug mo pirma ug mo lagda sila didto sa notarial book mismo sa abogado. So kana pa lang pwede gyud na ma-question ha. Okay. Sunod nga pangutana. Yes, Doc. Isuwayan na namo og husay sa barangay. Apan dili gyud sila mo patuo ug ginganlan pa nila og mangingilad nga akong mama. Unsaon na mo nga mapapahawa ni sila sa among yuta? Kani siya, no? Kung dili sila mo patuo, then pagkuha mo, akong pangutana, asa man ang inyong copy sa titulo pagpamatuod nga kamo nagpabilin nga tag-iya anang yutaa. No? Kay if not, og dapat natay dokumento. Kay aning lugara, need nagyud ka mo adto og abogado para mutabang ninyo. No? Nga makuha or mabawi ninyo ang possession anang maong yuta. Dili ta pwede nga magbasta-basta lang og sa tawag nimo ani papahawa sa ilaha. So need ta og abogado diring dapita kay we might need to file a case for ejectment or unlawful detainer or kanang aksyon publisyana para pagkuha sa atuang yuta nya mabalik nato ato ang katungod to possess na property. Alright. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Ang yuta ni mama private ni titulado og nakapangalan ni mama. Matag tuig mi nga nagbuhis ani. Wala gyud mi kasuway og baligya ani. Kana rag yung gipaabangan ni mama kay naluoy siya. Okay. Kung sa may among buhaton. Akong pangutana sad naaba mo'y dokumento sa pagpaabang nya na ba sila'y binuwan nga gipirmahan pagpamatuod nga nagbayad sila sa abangan unya pagkuha didto I am sure kiningon man ka nga titulado nakapangalan sa imuhang mama then adto sa Register of Deeds pagkuha og certified true copy sa maong titulo pagpamatuod nga up until today nakapangan og nagpabili na siyang titulado sa imuhang mama apil ang tax clearance og tax declaration pagpamatuod nga hangtod karon kamo gihapoy nagbuhis anang maong yuta and then from there duol mo og abogado para una mahatagan sila demand letter mga mopapahawa og dili man gani gud sila mopahawa dinha sa kanang yuta then we will have to file a case against them para mopahawa. Okay. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og Maayong maayong adlaw.